guys, natag Koboyama guys. Daghan ka to cherry blossoms diri ay. Mo ni guys ay aron makita mo aning cherry blossoms na. Perting daghana. So kinahanglan ta mo tungas guys, kumbati ang sagdanon og tungas pero okay ra kaadto kay di man lubak-lubak ang kalsada. Di na mong gubuog mo. Ay mo suro-suro waro jang papa. Mahapit na ni mahuman pa. Last na ni this week. Minteryo na guys. Sa kanin cherry blossoms ni. 2回行ったでしょ O anit ang anan ni kay Koboyama. ママ行ってない時です。ママね、寝てた時ね、ここ行ったんでしょで、ママね、寝てたからね、行かないって言ったからね。厳しいね。厳しい。ママ降りる So ninaog ko guys, kaway parking, dyan silang papa, mangita ra na og parking. Niuna na laman ko og saka nila guys, kay mangita pa na si papa og parking, ambot kung asa na siya makakita. Pero sa unahan, kay mga naay nagpark dito guys, pwede naman daw kuno makapark dito sa unahan sa kilid sa kalsada. Mao ni ang view diri sa ibabaw guys, na mga hagdan-hagdan kanang mga kahoy dira kay puros jud na mga cherry blossoms guys. Ma-enjoy jud nimo ang kadaghan sa cherry blossoms ani, pero ani nga time kay murag talihuman na ni guys, pero napa man gihapon nindot paghapon tan-awon. Ja diri sa Japan guys, ang cherry blossoms kay mga duha ka semana ra ni. Then karon nga year guys, kay murag na dugay og abot na traffic ang cherry blossoms. Bitaw dugay ang cherry blossoms guys, April na kay murag mga March man siguro ni mag cherry blossoms na, pero karon nga year kay dugay man human ang snow, so ang cherry blossoms pud kay na late pud mo nang April na napay cherry blossoms. Last year murag mga March katapusan man siguro to na mga cherry blossom, then first week sa April, pero di ko sure guys, basta kay karon nga year kay late ang cherry blossoms tungod kay dugay na human ang snow. Medyo hangat ko diring lapita guys, kay murag taas-taas na pud ahang natungas, jabotungas pa tani. Then kani guys, mo na ni pinakaibabaw, pinaka-peak na ta na diri sa pinakaibabaw. Then sa ubos guys, kay makita ang city, Matsumoto City na guys. Then kani mga cherry blossoms diri guys, gapalibot ni diri sa tibuok mountain guys. Then naa daw ni sa mga 2,000 ka mga cherry blossoms nga kahoy nga natanom diri ba kaning na nagpalibot ani nga mountain. Then mutugbong ta sa ubos guys, manaog ta didto kay para makaduod jud ta sa cherry blossoms ba. Bahalag maligid ba. Nanata sa ubos guys, magunitan na nato ang mga cherry blossoms. Pero diri dahil sa Japan guys, kay isa sad na sa ilang culture nga dapat ampingan ang mga cherry blossoms guys, kay inampingan na nila ang ilang nature guys. Diri sa Japan kay inampingan nila ilang nature guys. So kung nakadiri sa makakita kag mga cherry blossoms, sa jawin taon ninyo pang bitara, jawin taon ninyo pang balian ng sanga, kay inampingan na nila guys. Adjawin taon ninyo pang katkati ng sanga guys, kay basin nagtuo mo bayabas ba enjoy jurang katkate. Pwede ra man jud mo gunit guys, pwede ra mo gunit anang sanga, pero dapat gentle nga pagagunit guys, kanang di mga taktak ang buwak ba. Bahalag maligid ba. Nice ka jo di ba? Makahappy jud ka jo ang cherry blossoms guys, di ba? Sa mga mahilig og buwak kay mahappy jud basta tin cherry blossoms na. Pero mao ni happiness guys, nga dali ra ka mahuman kay duha ka semana ra man ni mahuman na ni, mang full na pud ni ang mga buwak guys, manobo na pud ng mga dahon anang mga kahoy. Kung time sa cherry blossoms guys, kay kaning mga kahoy mga pink man ni or white, kay mao man ay color sa cherry blossoms. Pero kung mga tagak ning mga buwak guys, kay mahimo na ning green guys, kay mapulihan naman ning mga dahon na ni tanan guys. Then after na pud ana kay autumn na pud, mahimo na pud ning colorful. Nindot na pud ni tan-awon guys ini ka autumn guys, kay colorful man ang mga dahon guys. Then ini ka human mag-fall na pud tong mga dahon, kay ini ka autumn mag-fall man na ang dahon. Then ini ka human na pud kay winter na pud guys. Ini ka winter mag-snow na pud, din balik-balik ra upat ka season man diri sa Japan guys. But this time guys, kay cherry blossoms man ni enjoy ni naton cherry blossoms guys. Kita mo na hanggigunitan ng cherry blossoms, pero gentle ra nga pagkagunit guys. Dapat gentle jud guys, nga kanang di mga taktak. Gikan ta dito sa ibabaw ay na mga tao dito pa dong ubos. Mawa na tao kay wala bay parking. Diri po dahil sa Japan guys, kaya na sila gitawag nga hanami, flower viewing na sa English guys. Ang meaning ana kay diri sila magtanaw-tanaw sa mga buwak, then ang uban kay magdaog mga pagkaon, magpicnic under the cherry blossom trees. Silang papaaning tawag, nakakita na daw silang parking, kana sila ay. Parang duha ay. Oh.
あ綺麗でしょここ綺麗見て。綺麗でしょわー。あれ、ピピピブレ。あかん、cheese. Oh, no. Nagpunit si Jai, pero bawal lang ni guys. Gikapoy si Papa. Muposing sa ko diri guys, kay labong na part ng daghanan cherry blossoms na na si Papa ba mo picture. Hala, bahalag maligid na dira. Bitaw hala po sinchid, kaya wani sinjong bukid. Kabantay mo guys, kasi ko gunit sa cherry blossoms. Pwede raman dyan kunitin ang cherry blossoms guys, basta hinadyan lang ba nga di mga taktak ang buwak. Pero katong gibuhat na kyo nga nag-pick up si Jawgi sa kabuwak guys, kay bawal to mo to hang gibadlo nga di dapat ang istoryan sa nga bawal to dito pwede kay dapat ang cherry blossoms kay ampingan jud. Then ani nga time guys kay gusto ni Aki mo tugbong sa ubos guys kay nangita man gud ni siya sa isang kaila kay ganina nakasugat man gud mama sa isang kaila sa eskwelahan sa nursery sa hangginan si Jam mo ning nangita kay gusto daw siya makita pa ni Jang amigo. Pero ning balik ko guys kay murag hadlok man basin mga ligid ning duha ni Aki adto jud mis ubos po nito ani. Sige mig pangita ani guys sa Jang amigo kay hasang giingnan pero sa sige na mo pangita guys kay wala jud na mo nakitaan basin ni uli na to si Jang kay gikapoy og tungas ba hangat mangud ka ni guys kay mutungas pa jud ka sa mountain sa taas-taas ang mountain ba hangatan jud ka janam to sila dang bata mao to ning balik na laman mignaho guys sa hadlok pa jud ka na diha nga part kay sa queue nagdagandagan jag ma-slide ba matagag sa ubos. Aw naaman suy magbalang-balang ba kasabot mo ng balang-balang guys kanang maligid ka gikan sa ibabaw ba sa magbalang-balang ka hangtod sa ubos. Mo to ni sirit sa Kyo guys, wajud mi picture tarong ani kay sa Kyo man di man magpa-picture. Medyo na sad ko ani pero tay mahems. Kayo labo. Kayo inak. Kita dai sila parking diri ay. Uli nami, mo na guys, hapit na pag sa mahuman. Mo ni hanggingan ninso kanina guys nga pwede ra mag-park dira sa kilid ay. Mo na nga mountain guys, dira tagikan ay. Nagtudjak ang mga cherry blossoms guys, diba? Tudjak dyan na siya guys around sa mountain guys nga kinadaghan ang cherry blossoms. Zanindot ka dyan basta 10 cherry blossoms. So that's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone!